Padto ko kalinan ron. Tama. Nakasildo-sildo man ko gamay. May na lang nindot pud tanaw na tong motor ba. Palit kas kalinan ng mga accessories. Para munindot pa jud ako ang kuan. Ang akong Raptor White. Tama. Manangit ako sa akong asawa. Oh, Ato sa kalinan. ahalan po ka ba to? Mara koy tuon, na koy paliton ba kay na koy itaod sa akong motor ba. Sa naman po, sige lang mga pagwako sa imong motor. Sisi pagwapo. Panagsir kay kapalit ani kailangan man nato ni palit tag mga gamit ni kay para nindot pud tanawon ba. Ginamos na mangani ko tinhe. Ikaw magpanindot-nindot po ang motor. Si ginamos na nagapalit matag konsumo pataka ra mga oy. Bisan na. Hinakadyo tra bitaw kay na koy paliton ba kay para manindot pa natong motor ba. Kay nauman ako pataod ni telescope ko atong kung paninduton diri ba. Ako palitang tambutso kay wala kayo. Palit lang tambutso ba kay nagtaya na. Balik lang ko. Pala ay. Grabe ka ay motor ra man atong bisyo unta. Salamat kay ka kay wa ta nagbisyo motor ra tong bisyo nya di pa jud ka mosugot. Mao na lang ni akong kalipay kanang magpagwapo sa motor. Sila ka man to kalinan. Layas tungkoy. Sa ilayas masko man ka eh. Ano silusan man imong motor na makasakay man pong kani. Panagsara mo sakay ana. Si panagsa. Panagsa sa isak simana katulo. Panagsa din na. Ina kay. Salamat gani ka kay wa ta nagbisyo motor ay bisyo na ko. Sige na. Ay si Gyaw diha kay wa bitaw ti mo pasagdi bitaw. Ha? Ana man na, ingana lang nato. Balik lang ko. Pala ka dahil layas tungkoy.